Okay, oras alas 7:22 na sa kabuntagon. Karon sa itong detalye sa balitang lokal hatod sa Pinis sa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule nga mapalit ng butikag parmasya sa inyong lugar. Dito sa St. Teresa Pharmacy o sa All-in One Pharmacy, Brilliance Pharmacy o dito sa may People Century Health and Beauty Enterprises. Nasa pikas din niya si Kael Akay, labigit sa face mask sa siyudad Subaguete, gipahingusgan apan multa 3,000 ka pisos kung masakpan. Naspikas din na Kael Akay, Kael, mayong butag, tira! Madagang salamat ug maayong buntag. Gipahingusgan karon sa siyudad sa Dumaguete ang pagsuot ng face mask. Ilabi na pong magawa sa siyudad sa Dumaguete, nilalawigan sa Negros Oriental. Si Police Colonel Mark Gifter Sukalit, hepe sa kapulisan sa siyudad sa Dumaguete, nga matod pa niya tungod sa kadako sa multa ni ini nga mo balor og 3,000 ka pesos, kailan ipahigayon ang pagbandakop niini. Ilabi na nga sa pagkakaroon nagkataas sa mga aktibong kaso sa siyudad sa ilabi na sa Nabayan sa Dumaguete. Lugang pa niya nga kung dili gyud kalikayan nga mogawa sa panimalay, kinahanglan magsuot gyud og face mask o mahimo adunay face shield aron dili ka mabuyagan o makamulta og 3,000 ka pesos tungod lang sa face mask. Sa pa niya ubay-ubay na gyud ang ilang nadakpan o ipamulta og 3,000 ka pesos sa mga nakalakot sa health protocols sa wala pagsuot og face mask. Sad to say, dako-dako gyud they will shell out this money 3,000 but gituyo ng ordinansa para ma-observe gyud sa mga katawhan na kaning pagmask gyud kay nagkadaghan ba ang atong cases sa Dumaguete City. Ato kining ganun pa may pagpabinaw ni Vice Mayor Dongil Salma o Consulting Boy Salma sa siyudad sa Tanay, ni Sir Giselle Ramirez o sa lungsod sa Pamplona. Kini nga palisatot pili sa sukang Hawuda Pride of Pamplona sa ME500. Jewel C sa Alta C ang Alkaline Vitamin C sa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule sa mapalit sa St. Teresa Pharmacy sa Pamplona o sa iyong mga suking butika. Alang sa programang Atraka Balita 94 sa 94.3 Citalan FM, servisyo publikong walay pinili ano kadiri sa Nabayan sa Dumaguete. Kini ang iyong Atraka correspondent sa El Akhay, may buntag datong tanan. Laing nga lokal nga balita ang mga tinunan o kinsa nakapahimulo sa programa sa scholarship program o ang educational cash assistant nga kini gipahiningkamot ni Sikan District Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria. Gibutyag usab ni Pamplona Councilor LB Montisa Tolentino nga dagan usab nga layhan nga sa maong programa apan limitado ang mga slots nini. Matod pa ni Councilor Tolentino nga ang dunay 23 ka mga tinunan o ang naka-avail o nakapahimulos sa scholarship program o adunay 17 ka mga tinunan usab ang nakadawat sa taga 3,500 ka pesos. Aniya pamahayag ni Konsyal LV Montesa Tolentino. Sa ato ang mga tinunan, kumusta? May buntag, sir. We are very fortunate nga sa gamay nga panahon nga preparasyon nato sa mga documentation, sir. We were able to send off sa office ni Kong Chiquiting 23 ka beneficiary sa ato ang education scholarship o 17 ka educational assistance nga beneficiaries. Yes, oo. 17 ka kuan educational assistance na beneficiary. Lugang pa usab ni Konsyal Tolentino, gibutyag usab niya nga ang mga tunghaan ini ang mga tinon diin asa sila nga tunghaan ang naka-avail ni ini. Aniya pamayag ni Konsyal LV Montisa Tolentino. Agul ni sir, aduna tay public, aduna say private. Oo niya, aduna say coming from Diaz College, from Norsu. Dagan-dagan sir ang different schools, pero puro sila from Pamplona ang atong beneficiaries. Si Konsyal LV Montisa Tolentino. Samtang sa laibahin, dakong pasalamat ni Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Remolyo sa gihatag o ginuna ni kanhi Mayor sa Bay City Hector Tata Villanueva para sa proyekto sa Boulevard sa siyudad sa Dumaguete, mao gitawag og Pantawan 3. Si Tata Villanueva bibutyag kini nga dili na dolomite ang tawag sa iyang gitunar, gitawag kini og tatamite. Matod pa ni Mayor Epe Remolyo, ania ang pamahayag sa former mayor na si Tata Villanueva.
diri sa Ciudad Dumaguete. Ini reaction. Well, ako nang gidonar. Byproduct na sa akong gihimo. Unya, may pundrong magkatagamtam ang mga magdula o volleyball nga napay mas mayo pa kaysa balas or kanang ilang dolomite sa Lani, sa Manila. Pero actually, dili, dangga na ng ipe o tatamite. Pareho sa akong buhok, kaputi. No? Pero ako tawagan is masunik sun or masunik pebbles. So, nagdunar ko, siguro, umihangyo, ako nisulti ko ni Mayor Remolyo nga usara ka volleyball court, pero katanaw ko kulang, daga may ibog, mapugos yung kong hatag sa good for volleyball court. Muna ako ikatag nila. Si kanhi ba City Mayor Hector Tata Villanueva. Laing lokal nga balita, nagbalampuson ang binuhig nga outreach programs ni kakini gasa sa tagiya sa nagkumala sa St. Teresa Pharmacy nga si Miss Catherine C. Kagabong adlaw kapin usa ka gatos ang bata kinsa nagkapaymulos og pack lunch, giveaways og vitamin C para sa kabataan sa barangay Luog, Dakbays, Dumaguete. Og matud pa ni Kapitan ang hiling ragay sa barangay Luog, Dakbays, Dumaguete nga dako siyang pasalamat tungod kay ang iyang barangay ang hatagan sa sayo nga pinaskuan gikan sa St. Teresa Pharmacy. Inyong gihatag diri nga outreach program para sa mga kabataan sa Barangay Luok nga mga indigent, ganing mga bataan na adili karon sa ato ang informal settler families. And then sa karong panahon nga naa ni ato ang pandemic, kinahanglan jud sila aning vitamin supplementation para sa ilahang lawas. O nagpasalamat kong dako nga naghatag mo kalipay ug advance nga Merry Christmas Outreach Program 2020 para sa Barangay Luog. And in behalf sa Barangay Council, I hope next year pohon kami po sa Barangay Council together with the St. Teresa Pharmacy naapot naapot ni Silvi ikatampo pod para pod ani nga event inyong outreach program para dagang kita kaayong mapahalipay nga mga kabataan diri sa Barangay Luok. So in behalf of the Barangay Council of Barangay Luok, thank you kaayo St. Teresa Pharmacy sa inyong advanced Christmas outreach program 2020 sa Barangay Luok. Mabuhay and God will always be with your company, and ang Ginoo na kay balo kung ang inyong gihatag karon mas tuluon pa pagpilo ang grasya nga iyang ihatag sa inyong company. Salamat kaayo. Balita, kapin na 200 ka mga kabataan usab sa barangay Tambakan ning Ciudad Tanhay ang ikaduha nga barangay nga natagan og outreach program. Dako usab pasalamat sa mga kabataan sa St. Teresa Pharmacy. Ang tag-ihaw tagdumala nga si sa St. Teresa Pharmacy nga si Miss Catherine C. Dako usab nga pasalamat kay nahatagan niya og outreach program ang barangay Luog, Dumaguete og ang barangay Tambakan, Ciudad sa Tanhay. Ani ang pamayag ni Catherine C. Tos kay siya kining mga kabataan ang nakapahimulo sa imong outreach feeding program. Og diri na sa atong barangay Tambakan, Ciudad sa Tanhay. Ini reaction ma'am, murag happy kay ato ang murag happy kay ang mga kabataan. Actually kani ang mabuti every year nagyud ni siya gihimo namo bilang pasalamat sa among company, especially karon na napugibag ko nga kompanya sa St. Vincent o sa Midgrace Pharmaceutical Distributor. So kani amo every year nagyud ni amo ang pasalamat sa outreach program sa mga bata. So maura to ako ikuan nga hopefully next year mas daghan pagad atong matagaan ani nga kuan kanang grasya. Gikan po ni mga grasya ni sa Dragon Fruit Plus Capsule o sa Alcacid o sa St. Teresa Pharmacy. Kunya, nagpasalamat po ko sa mga tao nga iduyog po di uban nga sa amo ang pagkuhan distribution sa mga pagkaon.
I think mga kuan 6 years na. Oo. Wala pa may plano pero dumageti sa by next year wala dumageti tanhay ko sa mura sa among kuan kay murag mo may ga ako nakita mo may ga kinahanglan. Dapat yung kalipay sa part na ko kalipay ko nga malipay po ng uban especially kini mga bata kita na ko ng mga bata nga minus sila og kay vitamins nang naghatag sa vitamins sa pagkaon. Si Miss Catherine C. sa St. Teresa Pharmacy. Laing lokal nga balita. Ang pagserbisyo walay pili kabusman o nanginhanglan mao kini ang nalitok sa retiradong pulis sa lungsod sa Pamplona si Crisanto Garet Jr. Matod pa ni Garet nga aduna siya'y nabantayan nga ang pagserbisyo usab ni Konsehal LV Montisa Tolentino tulin kini og tinuoray nga pagserbisyo alang sa kabus nga nagkinahanglan. Dugang pa nga ang nakatawan sa Pamplona dili angay maikog ug maulaw sa pagduol ni Konsehal LV Montisa Tolentino matod pa ni Garet. Ani ayang pamahayag. Sa tanang mga atong mga igsuon lumulupyo diri sa Pamplona. So ayaw mo kaikog pag duol diri sa atong balay ni Ma'am Ilvi na ayang mga sekretary og kinahanglan mo og tambal kay ana atong congressman andam pod mo tabang pinaagi sa paningkamot ni Ma'am Ilvi nga ang inyong mga resita isiguro lang nga makadala mo resita kay tagaan gud mo og tambal kay ang kinahanglan ni Congressman Secretary Salva ang panglawas man sa katawan so dako kay katabang naatay maduulan ang inyong gikinahanglan nga sa pang medical assistance sigurado gud nga magtagaan mo ana. Okay sir, imuhang Si police retired police sa lungsod Pamplona Mr. Garet Crisanto Garet Jr.